Sa ato nga sa kalisod ug kasakit nga ilang giagian, walay kabutangan ang kalipay sa duha ka magsuon nga gitawag sa pangalang Alice Marie ug Chris. Human sa kasinatian nga puno sa kasakit ug kawad-on, karon ilang gidawat ang pinansyal nga tabang nga nagkantidad og 6,380 pesos ug usa ka sakong bugas. Kini isip grasya nga gikan sa mga kasing-kasing na mga tigpaminaw sa Brigada Davao ug ingon man sa De Marie Foundation. Sumala pa ni Marie, dako na kining tabang alang sa ilang pag-uli sa Malita, Davao Occidental aron personal nga mahatagan og tabang ang ilang mga ginikanan nga nagsalig lamang kanila. Apan dili lang kini usa ka simple nga pagtabang sa wala pa sila mopauli. Una na silang giipalawom sa PCBS Counseling Center aron magiyahan og matabangan sa trauma nga ilang nasinatian. Trauma nga miresulta sa dili maayo nga pagtatar sa ilang amo ug sa paglapas sa kasabutan sa ilang sweldo samtang sila nagapaningkamot isip mga kasambahay. Sa karon, uban sa pag-amuma o pagpaniguro sa ilang kaluwasan, personal nga giubanan sa brigadahan team ang duha ka magsuon pauli silang probinsya. Dala ang grasya ug gugma nga gipaabot sa mga tawo nga walay magduha-duha sa pagtabang kanila. Salamat sa mga tigpaminaw diha na sa naghatag sa bugas ug sa kwarta. Dako na kay ning tabang sa mua ug sa itabang pud sa uban na gitabangan mi nila na moanha diha na mosumbong. Daghan jud kay salamat sa inyo ha. In the heart of changing lives. Ako si Brigada Justin Rose Pabi, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.